Tugnaw magpanahon, bisa gabi na ron, magsikwati ko. Ano biya sila, te? Ngay kag si Florami. Nilinis buman. Ang humuta bitawan mo si kwati. Oh. Analis bu, grabe mo takado. Ano lami kay original. Ang merkado, mga tablita. Okay na. Pure jud kakao ni. Alam mo ah. Hi guys, madung gabi eh. Nangang tanin joog biko, napaminasalin biko. Waang masisa na daot guys, bisag kuana karon January 3 na agapon may biko. Nja. Kanay tugnaw magpanahon. Nagsikwati ko. Lami inis dayon guys og ting tugnaw. Nagkribra po kong biko kay das katong bagong tuig. Wa jud ko magkanka og biko. Nya kaning biko lami ni kanon og babahaw na. Karon ko na kanahon karon ko mukaon. Kaya lami lagi ning biko ko na guys abot na ng pila ka adlaw. Namingaw dami dari sa family house guys kay si Terry, tapos tagbilaran, pati si Ate Flor de Lisag, si Amy. Diyan si Lixie. Paana po si Maribu, kay klasihan naman. Diyan. Kamera dari. Medyo galing kay Nas Florami dari, si Undoy Dwight. Nasla rin na tuog. Diyan. Mingaw. Nagsugod ng kamingaw, gamang bahay kay malagis Terry diha. Kaya na kanto madinang nanay permi magikit-ikit. Malabyo ma. Ay, nakadulong labyo. Lami kang biko guys, basta taguan, naparisan pag sikwate. Ming. Dali may mukhang kaming. Mukhang kagbiko ning. Aming mukhang ka? Hindi ada semingkay naliluan. Aming Sarah, giring dah. Ikaw buhat. Nah, mengaju ka jadi di kamukang biko. Nasib pag minum kasi kwati ming. Sa may pangita di ay. Sadaan lagi pangado. Ang ginagbi ko. The next day. Madyo kay din yung tubong papaya. Kanisitang papaya, hawa ni gitanim. Yung tubo na din ni kalit. Nja. Manguha ako ang tanawon, huwag na nabay pwede. Murag namay dako-dako siguro. Aning kwaon, may isang buo kay ting luto na pagsudan. Dahil nakakuha ko isang buok. Dako-dako naman din ni. Mag-prepare de ko gamang sudan para paniud to. Magkuhaan ko magginataan. Chicken ginataan ng sagulag kapayas. Na mo nagkapayas ang gikuha dito sa Kamananghilin. Abi ko gamay sidya. Pagkuha na kay dako man di ay. Ang gikuha kay Manila ipari sa manok, gataan. Hala, dabong pa man gay nay. Ay na ako sa kukutsara yan na be. Asisa na rin day be kay ugto na. Dali day. Salamat sa mga tabang yan ha.
Salamat sa mga tapang ha. Oo. Hindi, pagkudkod na lang. Kamo ba ka makudkod og lubi? Ha? Agad yung karni guys. Sana na rin si Janggi. Chop na, ganina pa. Gamay ra kay gamay ra ni Dari. Ano daghan na kay kamera Dari. Alas 10 na guys, pero dali ra po dito sa lutuon. Sumuot mga teme na eh. Naibot-bot na. Maraming awa na rin guys, kaya kami na rin nabilin. Good tag, baby. A few moments later. Guys, luto nagang ginataang chicken with papaya. Ready, nagpaniod to. Mas malang ang nanuro yung kuan. Baon mo na. Bitaw. Sa dalawa. Minsan yung danang. Kinudkod. Humog nang ka. Pangatag na na ha. Drive slow, road under construction. Ha? Di, ba na itong pangadzi atong hanggang namatay? Ah, dito? Kuyo? Sunod dito nila. Ha? Nga rekos, bay, sangidjaan kay mga ngadyo kong kapaya sinog. Dukubot ko sa servisyo publiko. Si Manang Hilin, ato si Jang ugangan. Say naman taon ko. Hindi ako rin nakasahin og luto. Nga naman din mga dyan na di pakaon. Paano naman nagmunhan? Lain mag mga kondari guys, kanang naig mamat dyan bitaw. Kuan man mga G, hindi magpakaon. Malagway mo sa ba't basta na ibig pagkaon. Pagkaon. Pagmunhan na may pagkaon. Pagkaon mo sa ba't pagkaon. Oh, sakda ng kinsa maron. Ada prinsa mi, kaya na sakyanan.
man lang mga kunog. Sibog mahal lagi. Mga kunog kalabos dani ah. Mahal si budas, mga kita naman tag. Mga gala. Yung mga kalabo kay sagol ko na si Jang Humba. Hindi. Kapag ito sa sibuyas, hindi sibuyas tag 800 kilo na. Magawal man tag sibuyas nga, makaluto man tag sibuyas. Naman tay sibuyas dahunan. Ilara ng kuan. Ipangtaguan na ng mga sibuyas. Naawa bitaw nga lata ra. Pakulo nila ng kunwari, kunwari siya. Ang dagya pang presyo di ay. Nabahay ni sa manggagaw. Itong bahay, remix oh. Nga naragpurma. At sa baba. Mangitag para panihapon. Nganjo. Nga naray nga ng bayan na ah. Kay cute. Dala ko sa kapayasan sa ngidjaan. Parang dako ah. Dapit na siguro mahinog ni. Izara ko na kong tagaan kaya na ako na pinuupo ari. Ngari ko. Namidari diyang lugar kadaghan sa mga tanam. Muli na ko guys, nakadaan ako kapayas. Salamat darite. Para lang idjaan to ah. Ngarira ko kay mga kong kapayas. Mani nakalamis probinsya. Kay makalibre rata. Salamat eh. Sige. Kanto na ko. Mauli na ko kay nakadaan ako kapayas nga libre. A few moments later. Diya guys, nauli na day ko gikan dito sa ngidjaan. Diya. Malapya ma. Diya gihatag nga kapayas. Dako. Malapya ma. Love you. Diya nakasib na ko kay sahay kay mapalit mo ko rin kapayas dito si Gagang Tatay. Kani libre ra ni. Dako. Diya. Magtimo ta. Nakoy saging hinatag naman ang hilin. O, kasi ganahan mo kag saging na hilaw. Harap rin so ayan, makaingkit ba ko? Kay kanilagat ang ngipon nga gilabat. Ang kaang ka, Flor? Hindi ko. Kay. Magkataas na sugar kay starchy. Kaning saging bisa gilaw? Why? Starchy man. Atong isaw-saw sa ginamos. So, dyan makaingkit ba ko? Ikaw yan na nakatry na kaganiwa pa. Yung suway na kaganiwa pa. Kasuway na? Malapya ma. Namin ilbagal. Malapya ma. Malapya may. Alam kaguwang, maglusod ko busap. Wala pa. Ako dito kung makasap ng petiso ng ngana. Wala ko. Magpisin ba? Nagpisin ba? Nagpisin ba? Musoy ka? Musoy ka kaon dyan. Musoy ma. Be. Ito. Suway, ragamay. Hindi. Nagbabag naong. Tabaw ka day man yung kaninan taon na day. Oo ma. Mani kaninan ni... Mo na ma. Mani kaninan mama sa una. Nabuhi mig saging hilaw ginamos. Alam mo di? Mabita po rami. Makanay kag Flor? Wow. Naikag bro di sa ko. Nga ba ko'y ligo guys? Kaya gitapuan siya kong ligo ron. Kaya tugdaw. Kanahan na akong mag-init ng tubig. Diyan guys, marating video ka nga daw. Dengan salamat sa way puas nga nasilitan aw. Salamat sa inyong suporta. Diyan. Ang mga video ingon ani pa ni kay wa pa ko ka-start og
limpyo sang garden kay gasigiguan. Basta pa kajugjuta di pa pwede maguna. Maguwat sa ako og mo straight isa kasi manang mo init. Isa pa ko maglimpyo dito sa garden. Kay grabe ka kuan. Sa ngandan ng hitak. Mananim ko balik guys mga utanan pohon og maoki nagpanahon di na sigiguan. Mananim ko gutrog pipino, okra, batong, manayang ang plano. Di palagi dadyon ng planuha kay gasigiguan. Isa na may kabuan na rin tambay. Tsaka sa paguligi kag Manila, isa na kabuan. Wapa ko'y nahimos garden, kay tungod lagi sa panahon gasigiguan. Ang guwa sa tag, ihatag sa higayon nga mo, init nag-street, kay isa pamida ni maglimpyos garden. Magang salamat ka sa inyong suporta. Maura to karong adlaw. Bye-bye.